Ngayong buntag, di ako diri kay magpapagkuman ako gligo kag banyo. Nagsampay na ako dito. Tuwalya o kakapantalon pero ako ang blouse, t-shirt. Ako nang gilabog. Kay man diri pang diri lang ni basa. Perting inita guys. Kinahanglan gid maligo ka sa adlaw kaduha, buntag ug gabi. Kay perting inita gyud diri El Nino, grabe. Sobra kainit, tanawa naman ang adlaw, taas kayo. Nasutso pa sa buntag ha, pero ang taas na kayo. Taas na kayo ang adlaw. Ang tanawa sa taas, perting inita. Perting inita kayo diri. Grabe gyud. Wala nga hindi ka masinampay oh. Kinahanglan gyud nga maligo ka guys, kay kung dili ka maligo, perting inita imong lawas. Dili ka panington ba? Dali ra ka kayo panington, mao nga maligo gyud. Maligo ko buntag o gabi kay perting inita dili gyud pwede gyud. Dahil magud tayo mga Pilipino kay maligo magud ta og kanang buntag undi gabi, di ba? Ito nga lingkod sa ta guys kay kapoy mo barog pa sa trabaho, barog pa sa inig istorya nimo. Kay kung mag-istorya ko nimo, barog gyapon ko, di kapoy gyapon akong tuhod kay balo biya ka nga idaran na biya ka tigulang na. Sakit sa tuhod, sakit sa bagtak, tanan. Kaning magkaedad ta guys, lahi lagi sa mga kaniadto nga batanon ka pa. Naligon pa imong lawas, kaning magkaedad na ta 40 pataas. Daghan na kang pagbation sa imong lawas. Lagi saan man nato na nga di man kapugan atong edad kay magkatigulang naman gyud ta. Mamo gyud na reality na to na dawato na to. Mao na guys. Nga iyahanay og hinuktok ang mga trabahante diri nga ang uban binta magaling ko ang uban magaling diri kay naay nga terminate sila. Nay uban pud nga kanang gipabayad sa kumpanya kay pabayaron og kwarta nga cash usa pa sila makaulig Pilipinas kay nasa problema sa ilahang kanang sila maoy nag-terminate silang kaugalingon. Nasa bayaran kay wa pa man mahuman ang ilang 2 years contract nga duha ka tuig. Una nga na kay bayaran gud ana sa di pa ka mao ulig Pilipinas niya. Ikaw pud mismo ang magpalit sa imong ticket pauli sa Pilipinas. Na dili gyud dalim guys, mo na gyud hinunaon ninyo ka sa dili pa ka mo abroad no. Hinunaon nimo sa makadaghan nga ready na ka, buo gyud ka na 100% na gyud ka na nang kanang ready na kasi mo kinabuhi nga mo abroad nga mag-ilusara. Kay dili biya lalim ang mag-abroad guys kay nagyud diha diri ang mga trials.